Human sa mga balita sa Sayri 47. Grupo sa mga driver nagprotesta atubangan sa LTFRB 7 pagkunhod sa presyo sa lana ilang panawagan. Mayor Mike Rama misusi dayon sa mga nabahaang lugar sa dakbayan sa Sugbo. Samtang pagsulbad sa baha sa Mandawi City, gituki uban ang mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Upat patay, samtang 7 ang samaran sa managlaing bangga sa Sugbo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan. Kutob sa mabot sa Tungsibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa ngalan ni Dennis Tabar, ako si Danica Cabalies. Kini ang Sayri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa mga balita. Pagpakunhod sa presyo sa lana gisinggit sa mga driver sa gipahigayon nga lihok protesta at ubangan sa buhatan sa LTFRB 7. Matod sa grupong Piston Cebu nga kinahanglang sulbaron sa gobyerno ang nagkamahal nga presyo sa petrolyo. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy. Padayong pagtaas sa presyo sa lana ug kamahal sa palaliton, mao giprotestahan sa mga motorista ug militanteng pundok sa Sugbo ganinang buntag. Gipanawagan nila ang pagpakunhod sa presyo sa lana sa pagpahunong sa pagpangabuso sa mga driver sa pampublikong mga sakyanan, subay sa JAW 2014-01 kung pagkumpiskar sa lisensya sa mga makalapas sa balaod sa trapiko. Kini ang tinguha sa mga sakop sa pagkakaisa ng mga samahan ng tsuper at operator nationwide kung Piston ang nagpahigayon og lihok protesta at ubangan sa usa ka gasolinahan sa Barangay Carreta, Dakbayan sa Sugbo. Di nagmarcha ang mga driver gikan sa Carreta paingon sa buhatan sa LTFRB. Matod ni Greg Perez, ang chairman sa Piston Cebu, kagibuhat nila ang maong protesta aron sa pagpadangat sa gobyerno sa ilang panawagan ilabi na sa sunod-sunod nga pagsaka sa presyo sa lana. Gipasabot sab niya nga gawa sa problema sa mga driver ang kagamay na lang sa mahatag sa ilang pamilya tungod kay mas dako pa ang ilang makuha nga kita ngadto sa pagpagasolina. Para ipadayag ang mga demanda sa katawhan labi na sa sektor sa transportasyon diya sa mapadangat nato sa kagamanan nga mahimo niyang aksyonan ang mao nga problema sa pagkakaroon ng atubang dili lang sa sektor sa transportasyon kundi gidugang niya nga dako sab ang epekto sa mga nagunang palaliton ang gipaglantawan nga momahal pa kini. Nanginaot ang grupo ni Perez nga mahatagan kini og kasulbaran ilabi na gayud sa kaayuhan sa katawhan ug mga kabos. Sayod ta ang lana, apektado ang tanan nga tao dinhi sa atong nasod. Tungod nagkaulugan kana sa isa ka sa matag saka nga gitawag nato domino effect ni sa mga nagunang panginanglanon sa atong katawhan sa Pilipinas. Wala exempted sa pagsaka sa presyo sa lana. Klaro ni Perez nga wala sila karon nga modemanda. Giklaro ni Perez nga wala sila karon modemanda og pagpasaka sa presyo sa plitihan apan buot lang nila nga matagan og solusyon ang problema sa kamahal sa lana. Shariza May Uy, CCTN News. Sa laing balita, kagamanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni pahigayon og 2023 International Coastal Cleanup niadtong adlawng Sabado. Kini kabahin sa pagsaulog sa syudad sa Civil Service Month. Ang kasayuran ihatod ni Patch Anthony Inso. Mikabat sa 5,000 ka mga tao ang ni participar sa International Coastal Cleanup Day niadtong adlaw nga Sabado sa syudad sa Lapu-Lapu. Ang kalihukan gipanguluhan ni Mayor Junior Dahong Chan o Kongresista Cindy King Chan. Nasayran nga ang kalihukan adunay tema nga every bottle, every straw, and every piece of trash you can clean up can lead to a cleaner, healthier ocean. Nasayran nga gibahin sa unom ka grupo ang mga volunteers nga gilangkuban sa usa ka gatos sa 350 ka mga cleaners kada grupo. Doon na sa giandam ka mga truck nga mokolekta sa mga makuha nga basura.
Ug nidaog sila Lapu-Lapu, way katarungan nga dili kita magbadaogon. Niining atong kontra basura nga naas kadagatan. Mao na nga nagpasalamat ko sa tanan nga mga nakadaiyang mga sektor, ang tanan nga mga upunganon, tanang mga kapulisan, ang ato ang AFP, atong BGMP, atong mga empleyado. Gibugatan sa mayor ang importansya sa pagmintenar sa kalimpyo sa kadagatan sa syudad, hilabi na sa pag-attract sa mga turista nga moduaw sa syudad. Gawas ninik ato mga pamboats nga nag-operate sa syudad ang gimanduan sa pagbutang og trash can aron dili sila magpataka og labay silang basura ngadto sa kadagatan. Sayod kitang tanan nga ang syudad sa Lapu-Lapu ang puhunan turismo. Mao kana nga muhangyo ko ninyo nga dili lang karon nato adlaw nato pagabuhaton apan himuon natong atong batasanon ang pagpaglimpyo dili lang sa kabaybayunan lakip na sa ato ang kabalayan. Fox Anthony Inso, CCTN News. Usa ka buwan nga moratorium sa rental fees sa mga namaligya og bugas sa pampublikong merkado ipatuman sa syudad sa Mandawi. Gawas niini gitan-aw sa konseho sa Dakbayan nga muhatag og pinansyal nga ayuda sa mga apektado nga tindera subay sa pagpatuman sa price ceiling sa bugas. Ang kasayuran ni hatod ni Mary Rose Sagarino. Usa ka buwan nga dili kinahanglang mobayad sa ilang abang sa stall ang mga namaligya og bugas sa pampublikong merkado sa syudad sa Mandawi. Kini human na pasara sa first reading ang ordinansahon kabahin niini. Si Consel Oscar del Castillo ang pangu sa Committee on Market and Abattoir niingon nga mopahigayon sila og special session ugmang adlaw aron sa pagpahigayon sa second ug final reading sa ordinansa. 40 pesos matag adlaw ang abang sa usa ka stall uban sa nagtinda og bugas sa nag-abang og moabot sa 12 ka stall. Mato ni Del Castillo nga kini aron makatabang sa mga rice vendors nga naapektaran sa pagpatuman sa Executive Order No. 39 bahin sa mandated price ceiling sa bugas. Ubos sa Executive Order, kinahanglang motanyag ang mga rice retailers og 41 pesos matag kilo nga bugas kung regular milled o 45 pesos matag kilo kung well-milled rice. Kuan gid sila sa pagpaubos no sa maong presyo. Akan sigid sila niya mo na paggikan sa among pag meeting ato sa gingi paninguha no sa syudad sa Mandawi nga mangita mig paagi nga ato taong mga vendors nga dili sa ingnon nga malugi kay sila kay magunsa naman lang no within 1 month taas kayo. Samtang mato ni Del Castillo nga ikonsidera nila nga mohatag og pinansyal nga ayuda sa mga naapektaran nga mga tindera. Yes, padayon ang maong direktiba ang kuan sa atong presidente. So another na sad mo hatag na sad ta og moratorium niya plus pangitaan pagid nato paagi nga makahatag pagitan nila sa atong mga vendors nga dili sad ingnon nga sobra kalugi sila. Any kuan sa among gikasabutan any kas or para makakuanta makatabang kita sa ato sa mga stall owner. Anaa sa 108 ka mga stalls ang nagbaligya og bugas sa pampublikong merkado sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gipahibaw sa Department of Education nga magsugod karong September 25 ang pilot implementation sa kindergarten to grade 10 o K-10 curriculum sa basic education. Nasayran nga 35 ka mga tunghaan ang musalmot sa pilot run, apil na ang 5 ka mga public schools sa probinsya sa Sugbo. Mato ni DepEd Deputy Spokesperson Assistant Secretary Francis Bringas nga i-consolidate sa DepEd ang tanan nga mga finding o resulta sa maong pilot run isip pagpangandam sa phase implementation sa umaabot nga tuig.
Ablihan na pagbalik sa mga motorista ang Legazpi Street sa Barangay Santo Niño, Dakbayan sa Sugbo. Gitapos na sa Dakay Construction ang pagtrabaho sa maong dalan, human na hugno tungod sa kusog nga pag-uwan sa miaging simana. Tuyo kining gibisita ni Mayor Michael Rama human siya miuli gikan sa nasod nga Russia. Kinamduman nga niadtong Martes sa kahapon kalitla nga nabuslot ang dalan kilid sa padayon pang gitrabaho nga Patria de Cebu. They will have the road available today. As to when they will make the necessary, and Harold, it's possible. Knowing the AAA, Ricky Dakay. Knowing Ricky Dakay, the one in charge of South Road Property, Sinulog, I always have my full trust. Sa laing balita, gibuksa na ang usa ka semana nga pagsaulog sa ika-31 ka tuig nga Cebu Press Freedom Week. Kagahapong adlaw nag-abot ang mga tigbalita sa TV, radio, print, ingon man digital media diha sa Robinson's Galleria Cebu alang sa opening fellowship. Gisugdan kini sa usa ka santos nga misa diin nagkanayon ang wali ni Father Mar Balili nga gikinahanglang ipabilin ang responsabling pagbalita sa bisan unsa nga platforms. Taliwa kini sa paspas nga matang sa teknolohiya ug ang pagpalabi karon sa mga artificial intelligence. Karong simanaha, managlahi nga mga kalihukan ang giandam gikan sa mga forum nga tambungan usab sa mga tinun-an hangtod na sa fellowship activity sa mga reporters. Musunod, Mayor Mike Rama misusidayon sa mga nabahaang lugar sa Dakbayan sa Sugbo. Pagsulbad sa baha sa Mandawi City, gituki uban ang mga hingtungdang ahensya sa gobyerno. Kada uguban pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Balik sa atong mga balita, Cebu Archbishop Jose Palma miauhag sa mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan elections nga ipatigbabaw ang pagkasinsiro sa gidaganan niining nga posisyon. Samtang ipahimangno ang Commission on Elections nga pasakaan nila og kaso ang mga kandidato ng kampanya ug sayo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gihagit ni Cebu Archbishop Jose Palma ang mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan elections nga ipatigbabaw ang pagkasensero sa gidagalang posisyon. Gilagoy ni Palma nga usa ka maayong matang sa trabaho ang pagpangalagad sa katawhan isip public official. Mato diya nga kinahanglang tarungon sa usa ka opisyal ang paglingkod sa gidaganang pwesto sa higayong makadaog na kini. Dugang pa niya nga hayan adunay mga butang nga angayang kurhian sa pagkaopisyal sama na lang sa mga dili maayong binuhatan nga naandan. We are also aware, as has been, a concern and problem for many years, of how election has become not so much a boon, but like a pain, a problematic endeavor because of the practices that we have to correct. Mong nagwayo sa Di Palma ang panahon sa eleksyon aron testingan sa katawan kung kinsa sa mga kandidato ang muhaom sa giilugang posisyon. We have an opportunity to prove to the world that there are people who are most sincere in their desire to serve the community and who believe that running for a barangay office, for instance, may be a good opportunity. It's for us to discern. Samtang gitaho sa Commission on Elections nga naka-issue na sila og show cause order ngadto sa 626 ka mga kandidato sa barangay ug sangguniang kabataan. Matod silang chairman nga si George Garcia nga tuyo nilang sutaon kung premature campaigning ba ang ilang gibuhat o dili. May bahad usab kini nga kung dili man makatubag diha dayon ang mga kandidato sa show cause order, mag-atubang sila og tukmang silot. May pahinumdumino ng COMELEC sa mga kandidato nga likayan ang pagbuhat sa bisan unsa matang sa pagpangampanya nga wala pa sa gitagan ng panahon. Ubos sa kasamtangang resolusyon, gitugutang makapangampanya ang mga kandidato gikan Oktubre 19 hangtod na sa 28. Gian Navarro, CCTN News.
Mayor Michael Rama misusi dayon sa mga dapit sa dakbayan sa Sugbo nga naapektuhan sa baha human sa kusog nga uwan sa miaging semana. Kuyog niini ang mga department heads aron mahatagan sa dinalian nga solusyon. Ang kasayuran ni hatod ni Shariza May Uy. Nagpaygayon ng ocular inspection sa Cebu City Mayor Michael Rama sa mga lugar nga grabing nabahaan natong milabay nga simana tungod sa grabing kakusog nga uwan. Uban ang mga department heads sa CCDRRMO, DIWUP, OBO, ProBug Engineering, gisusi ni Rama ang mga dapit nga mao'y hinungdan sa pagbaha nga nakastack up sa mga drainage. Nimando sab siya sa pagpaguba sa mga kasamtangan nga drainage aron nga mas papalapdan pa kini aron nga paspas nga pagpakunhod sa tubig baha sa dapit. And bring water where it is higher. Bring it down. Declog, desilt, so that I do not want to see. As I've been telling all the time, I hate to see water, especially when it's not raining. And I hate to see water when it rains and it stays very long. Usab ni Rama nga ipaguba ang mga struktura na nakababag sa drainage o kanal sama na lang aning usa ka building nga padayon pang gitrabaho ang naabtan sa mayor nga nagtapon og ang hugaw at tubangan niini. Bot niya nga temporaryo nga suspensohon ang pagtrabaho kun dili mahawanan ang hugaw at tubangan sa ilang edipisyo. And I will temporarily suspend construction of that building if they're not going to clean it up today. That area will have to be clean because when rain will come, all of that will go to the canal. Gawa sa downtown area sa Dakbayan, gisusi sab ni Rama ang sitwasyon sa mga biktima sa pagbaha sa barangay Talamban. Gikatakda sab nga mapaygayon og walkthrough si Rama sa Mahiga paingon sa Talamban, uban na ang chairman sa gubat sa baha nga si kanhi DENR Secretary Royce Mato. Shariza May Uy, CCTN News. Kagamanan sa dakbayan sa Mandawi ni pahigayon og pagtuki kabahin sa pagsulbad sa baha sa syudad uban ang mga representante sa nagkadaiyang ahensya sa gobyerno. Samtang mopaubos og memorandum of agreement ang Mandawi City inguman ang kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo alang sa rehabilitasyon sa mga sapa o nga mitadlas usab sa duha ka syudad. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Ni-host og usa ka roundtable discussion ang syudad sa Mandawi aron sa pagtuki sa update sa problema ug solusyon sa baha sa syudad. Kini gipahigayon subay na sa nagsunod-sunod nga baha nga nasinati sa syudad niaging semana tungod na sa kusog nga uwan. Ang roundtable discussion gitambungan sa syudad sa Sugbo, mga representante sa nagkadaiyang ahensya sama sa Department of Public Works and Highways kun DPWH ug Office of the Presidential Assistant for the Visayas ug uban pa. Pero at least makapangita tag mga paagi programa mitigating measures nga makuan gyud nato lessen ang kalisod sa atong mga kaigsuonan sa negosyo sa panginabuhi matag adlaw natong kalihukan. And you know, during the invocation Nindote, greater things have yet to come. Greater things are still to be done. Nindot ang atong pagtapok-tapok karon, and hopefully this can be a productive discussion so we can pool our efforts together, no? Kay di man ni mahimog magayay tag pamuksay, ato ning we should set one vision, one direction sa pagtubag sa problema sa baha. Ako manghangyo lang ko, no, morning ato ligining gingon nga round table kay equal footing, no one is above, and kinahanglan partnership of co-equals ni nga gikinahanglan ang pagtinabang. Niaging tuig, nipahigayon usab og ground table discussion ang Dakbayan. Subay na sa halapad nga pagbaha sa Mandawi ni atong Setyembre 9 tuig 2022. Usa sa mga nakabot mao ang hugot nga pagpatuman sa catch basin sa mga establishmento og dugang pondo alang sa pagpatuman sa drainage master plan sa Mandawi. Usa ka memorandum of understanding usab ang gipirmahan tali sa Mandawi ug syudad sa Sugbo bahin sa pag-rehabilitate sa mga sapa nga nitadlas sa duha ka syudad. Si Architect Araceli Barlam, ang pangu sa Mandawi City Environment and Natural Resources Office kun masenro niingon magpinirmahay sila og usa ka memorandum of agreement pagpahingusog sa ilang nasabutan. This time, with the support of river stakeholders, both cities will share accountabilities to the tasks agreed to start this rehabilitation journey. Beyond Borders 1
was hosted by the City of Mandaue last November 2022. Beyond Borders 2 will be hosted by Cebu City and it will start tomorrow. Sa pagkutlo ning maong balita, nagpadayon ang ilang hisgutanan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Naninguha ang Korte Suprema nga ipagawas ang resulta sa 2023 bar examination karong buwan sa Disyembre. Mato di Bar Chairperson ug Associate Justice Ramon Paul Hernando, plano sa Korte Suprema nga ipahigayon usab ang dungan nga oath-taking ug signing of the roll of attorneys sa Disyembre sa dili pa ang adlaw sa Pasko. Sa karaang tradisyon, ipagawas sa Office of the Bar Confidant sa Korte Suprema ang opisyal nga listahan sa mga nakapasar sa bar exam sa katapusang bahin sa Marso o unang semana sa Abril kada tuig. Nagsugod na sa Setyembre 17 ang 2023 bar examination ug ang ikaduhang adlaw sa Setyembre 20 ug katapusang adlaw sa Setyembre 24. Labing unang Cherry Blossoms Park sa Dakbayan sa Mandaue, lauman nga malusad karong 2027. Aron masugdan ang maong proyekto, gipang tanom nila ang usa ka libo ka mga seedlings sa Palawan Cherry Blossoms sa kaniadto dam site diha sa Barangay Umapad. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Dungan sa pagsidlak sa adlaw nitong Sabado, nag-abot ang libuan ka mga opisyal sa Mandaue City, City Hall employees ug uban pa sa bakanting luna sa Eco Learning Park sa Barangay Umapad. Kini aron ipangtanom ang libuan ka mga seedlings sa balayong kun Palawan Cherry Blossoms sa kaniadtong 5 ka ektarya nga dump site. Mao usab kini ang unang bahin sa beautification project sa mga bakanting luna nga mao ang Cherry Blossoms Park kun ang Kalidhay Park. Kalidhay Park ang ngalan sa mong dapit isip pagpamatuod sa nimong kalambuan o kalipay sa mga Mandawehanon. Matod ni Mayor Jonas Cortez nga gitukod nila ang Kalidhay Park, simbolo sa gitungwang transformation sa dakbayan nga sama lang sa nimong pagbag-o na karon gikan sa kaniadtong labayanan sa basura. Can you imagine a old dam site, open dam site na himo nato usa ka park, no? So kani ako malipayon kayo nga napahigayon na gyud nato finally ang atong Cherry Blossom Park dinhi sa Dakbayan, Mandaue. Ipasabot ni First Lady Sara Walker Cortez nga tuyo nilang gi-initiate among proyekto aron maabagan ang mga kaniadtong garbage pickers sa dump site. Human matanom ang Palawan Cherry Blossoms adunay hangtod tulo ka tuig nga pagtubo nini hangtod nga hingpit ng malusad karong tuig 2027. Sa higayong malusad na, ipambutang na diha ang pipila ka mga negosyo nga laumang mapahimuslan sa mga manglaag sa parke. Naaman tay mga former garbage pickers, so mo ni atong ikuan unya nga livelihood nila. Sila gi atong i-prioritize sa anak kay sila may diri sa una, no, anya karon ang ilang livelihood journey is karon ay gardening. So mo ni atong ikuan sila. So i-prioritize nato sila nga naa-asset sila yung mga stalls. Nakita sa habig sa business sector nga pinaagi sa Kalidhay Park, mahimo kining madanihon alang sa mga investors. In big cities, it's always a nice thing to have like an environmental component, a recreational component. It's somewhere that in the future, the people of Mandaue or the people of Cebu can visit. Gipaningkamutan usab sa community sector nga mahimong makalambigit ang publiko sa pagpalambo pa sa mga suryanan, dili lang kutob sa pagtanom sa balayong. So we have over 300 community leaders through Kaabag Mandaue, represented through all different sectors, men's, women, seniors, youth, LGBT, PWD, homeowners, transport group, so on and so forth. So nikuyog sila nato diri para mutanom, over 300. Mahimo nang makalaag ang mga bisita sa nimong tamnanan sa Cherry Blossoms Park, samtang atimanon mismo sa mga garbage collectors ang dapit alang sa maintenance nini. Sa higayong malusad na, ang Kalidhay Park na ang mamahimong bantugang tourist destination sa Dakbayan sa Mandaue. Gian Navarro, CCTN News. Mosunod, 4 ang patay, samtang 7 ang samaran sa naglaing bangga sa Sugbo. Kana, uguban pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47.
Balik sa atong mga balita, 4 ang patay, samtang 7 ang naangol sa managlahing bangga sa karsada sa probinsya sa Sugbo sa entero adlaw ni adtong Sabado. Usa na niini mao ang panagbangga sa duha ka mga motor diha sa Trans Central Highway. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Tulo ang nangamatay sa bangga sa mga dagkong motor sa barangay Gaas, lungsod sa Balamban nitong Sabado sa buntag. Pulos mga dead on arrival ang mga driver sa motor nga silang George Untalan, Dominador Bragat Jr. ug angkas nining si Kate Ponce. Matud sa Balamban Police Station nga kusog kaayong nakapadagan sa motor si Untalan diha sa Trans Central Highway. Na-overtake nini ang magtiayong Bragat ug Ponce nga sakay usab sa laing motor. Hinungdan nga nagkabangga sila. Nakaangkon og mga bali sa lawas ang tulo, hinungdan sa ilang hinanaling kamatayon. Samtang 7 ang nangaangol, human gidaro sa truck ang mga motorsiklo sa susama panahon sa barangay Pulambato, Dakbayan sa Sugbo. Matod sa investigasyon sa PNP nga nawagtangan og brake ang truck, maong nidiretso kini sa riprap sa kilid sa kalsada. Daling gidala sa tambalanan ang unom ka mga sakay sa motor ug driver sa truck human sa maong panagbangga. Pagkalabay na usab sa udto, patay ang laing nagmotorsiklo human na bangga sa kabus sa barangay Bonbon sa lungsod sa Sambuan. Nakadasmag ang bus driver nga si Arnel Sanchez og motorsiklo diin sakay ang biktimang si Dominador Rodriguez, 74 anyos. Matod sa investigasyon sa kapulisan, kalit nga niliko sa tuo ang motorsiklong gisakyan ni Rodriguez, hinungdan nga nadasmagan kini sa bus. Gian Navarro, CCTN News. Usa sa unom nga sakop sa New People's Army nga nakalas sa engkwentro dito sa Bohol sa miaging semana, usa ka organizer sa indigenous people sa Mindanao. Matod sa AFP nga naabot siya sa Bohol aron moabag sa armadong pakigbisog. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Usa sa unom nga sakop sa New People's Army nga nakala sa engkwentro sa lalawigan sa Bohol nitong September 7, indigenous people organizer diay sa Mindanao nga mao si Kerlan Fanagel nga mao chairperson sa pasakaday sa Rugpungan Kalimudan kun pasaka nga usa kini kahugpong sa mga lumad sa Southern Mindanao region. Sa dako nga kasayuran sa Visayas Command nga si Fanagel gingong kanhi nailang Rogelio Harilio nga taga Minglanila lalawigan sa Sugbo kini base sa nakuha nga identification sa iyang patayng lawas apan sa gihimong pakisusi ug pagkonsulta sa armadong kusog sa nasod ug sa kapulisan ngadto sa mga kanhi sakop sa NPA dinhi nasuta ang tinuod nga bansagon nga mao si Kerlan Fanagel nga taga barangay Poblasyon lungsod sa Malapasan, probinsya sa Sarangani. Mato ni Army Lieutenant General Benedict Arevalo, ang Visayas Command Commander nga nagpamatuod lang kini sa pagpangilad nga gihimo sa mga komunistang teroristang New People's Army. Din misulod na sila sa nagkadiyang sektor sa komunidad apil na niini ang IP. Gawa sa iyang pagkapangulo sa mga hugpong sa mga IP na himo usab siya nga council member sa tribo usa ka nasudnong kahugpungan nga gitawag og Kalumaran Mindanao ug Sandugo nga nag-alyansa sa Moro ug IP nga organisasyon. Sakop usab siya sa Regional Urban Committee sa NPA Southern Mindanao Regional Command nga mao'y responsable sa pagtigom sa mga IP alang sa himuon nga protesta sa mga urban centers sa Mindanao ug Metro Manila. Dugang ni Arevalo nga ang presensya ni Fanagel sa Bohol nagpamatuod lang sa assessment nga aga komunistang grupo nagtinghagyon nga ilang mabalik ang suporta sa masa nga nawagtang kanila human gihingusgan sa kagamhanan ng Local Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nitong Mayo 12, 2015 si Kerlan Fanagel uban sa 14 ka mga leader sa nakalinlaing nga progresibong hugpong gikihang kinig kasong kidnapping ug serious illegal detention, lakip na human trafficking sa CIDG human gidala ang gatusan ka mga indigenous people gikan sa Talaingod, Davao del Norte paingon sa Davao City. Ang patayng lawas ni Fanagel gikuha na sa iksong lalaki niini nga si Kermi Fanagel nitong September 12, 2023. Arnold Bustamante, CCTN News. Patay ang mag-live-in partner human gipusil samtang nangatulog sa ilang kwarto sa barangay Mambaling ning Dakbayan sa Sugbo. Pulos nagkaangkon og samad pinusilan silang Rolando Bangkal o Grilina Tinapay sa diha nga gipusil sa wa pa mailhing mga lalaki kagahapon sa kadlawon. Matud sa Mambaling Police Station nga nagsulob og full face helmet og naka-jacket nga ang gipangtangtang kung gipangita nga mga gunmen sa diha nga nakasud sila sa panimay nila ni Bangkal ug Tinapay. Human sa pagpamusil, gipangkuha ang duha ka mga lalaki, kung gikuha sa duha ka mga lalaki ang cellphone sa managtiayon dayon og sibat gawas sa panimay.
Nasuta sa kapulisan nga pulos na lambigit sa ginadili nga drugas ang mag-live-in partner ug nakasumpake sila sa wa ginganlang nga drug personality sa wa pa nahitabo ang pagpamusil. Gisusi sa kapulisan ang kalabirang nakaplagan sa bukirang bahin sa lungsod sa Oslob niadtong Biyernes. Gisaysay sa Oslo Police Station nga nakubkuban sa 60 anyos nga si Joveniano Buscato ang maong kalabira samtang nanguha kini og kahoy nga isugnon. Dali hinuon miresponde ang kapulisan human nakadawat og taho gikan ni Buscato. Matod ni Police Senior Master Sergeant Archer Berhes nga ang maong kalabira posibleng nagagikan sa usa ka idarang babay kinsang gipangita pa sa miaging tuig. Nasayran nga ang lolang na missing adunay sakit nga demensya ug nawala ni adtong Oktubre 2022 human wala nakauli. Gipaubos na karon sa DNA test ang nakubkubang kalabira aron sa pagtumbok sa identity ni ini. Lamdag, uban ni Tatay Dodong Limchua. Sa 1 Korinto 16:58 nag-ingon, busa mga minahal kong kaigsunan, barog kamo o likon o dili matarong. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayon makawang. Kung atong may bawaan ang rason nganong kita nag-alagad og kinsa ang atong gialagaran, kung atong masabtan nga ang atong gibuhat gisangon o gisugo sa Ginoo, makaalagad kita nga may kaisog. Puno sa kaikag, kalipay ug kadasig ug pagrespeto sa Ginoo ug sa tao nga gipili sa Dios sa nga atong alagaran. Ang pag-alagad nga malipayon usa ka larawan sa pagsalig ug pagtuo sa Ginoo. Kini usa ka timailhan na bisag unsa pa ang imong magian o mahiaguman samtang nag-alagad sa Ginoo dili ka matayog. Ug musali ka nga ang Ginoo dapig kanimo aron sa paghatag og iigong kusog, grasya ug kalinaw nga walay sukot. Mga igsoon, mo kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.